Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Vice Mayoralty aspirant sa Malabang Lanao del Sur, ang Samdan, human gi-ambush sa armadong mga lalaki sa Marugong Lanao del Sur. Duha ka kaubanan sa sakiran kung asa usa ni ini kanhi pulis ang patay sa insidente. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 4 sa hapon na bulabog sa sunod-sunod nga buto sa pusil ang barangay Paiguay, Marugong, Lanao del Sur. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita sab ang usa ka pula nga sakyanan nga gitadtad na og igo sa pusil sa kilid nga bahin. Sumala sa Marugong PNP nga ang maong sakyanan iyan ni Ramil Bao, usa ka aspirant pagka vice mayor sa lungsod sa Malabang, Lanao del Sur. Dead on the spot ang duha ka mga kaubanan ni ini nga naasulod sa sakyanan. Samdan sa til nga bahin si Bao ug laing duha pa ka mga lalaki nga kauban. Alex, ito ay caused by family feuds. Pero hindi natin dinidisregard yung other angles kasi hindi pa na-identify yung perpetrator. Ubay-ubay ka mga basyo sa bala ang na-recover sa crime scene. Sa karon nagpaayo pa sa ospital ang maong aspirant, lakip ang duha ka Samdan. Gipahugtan na kuno karon sa Lanao del Sur Police Provincial Office ang seguridad sa duha ka mga lungsod. Kinibisan pa man ug dili konektado sa iyang pagdagan sa midterm election ang motibo sa krimen. As of now, hindi ito election-related violence. Ito kasi si Ramel, maraming karido ito. Noon siya maraming karido. Padayon ang ginahimong manhunt operation sa kapulisan aron madakop ang mga sospek sa krimen. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.